Human sa kapinbulan nga usbaw sa presyo sa produktong petrolyo, miubos ang presyo sa diesel o kerosene samtang nagpabilin ang presyo sa gasolina. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Abby Caballero. Abby? Sara, bisan sa gipatumang 3 pesos nga rollback sa presyo sa diesel ug kerosene sugod karong adlaw, ang mga PUV driver sa General Santos City ug Davao City dismayado tungod gamay daw gihapon kuno ang gikunhod sa presyo. Human ang 5 ka semana nga sunod-sunod nga oil price hike sa presyo sa diesel o gasolina, laing rollback sa presyo sa diesel ang gipatuman sugod karong adlaw, samtang walay paglihok sa presyo sa gasolina. 3 pesos ang giubos sa matag litro sa diesel, samtang sa kerosene 3 pesos o 40 centavos ang giubos sa matag litro. Apan bisan sa pagkunhod sa presyo sa diesel, ang mga PUJ driver dismayado gihapon. Rollback siya pero wa pa siguro ang pigback ani nga mo increase na pod labaw pa sa ilang i-rollback. Kay maora ba na kasagaran mahitabo nga ning kunhod sila ron og 3 pesos man siguro. Pero sunod semana basig mo increase na pud sila og 5, lugi lang gyapon mi og 2. Bisan walay paglihok sa presyo sa gasolina, taas gihapon kuno ang presyo niini. Maaluag-luagan ang kahimtang sa mga tricycle driver, mas maayo nga paminaw na kanang makaapil po sa mga benepisyo nga amo pong matagamtam ang epekto ba. Sa Davao City, mialmasab ang pipila ka mga PUJ driver ug taxi driver. Unta mas ubsan pa. Ubsan pa gid kay gamay ra gyud ang madala sa mga driver. Gina paningkamutan unta gina nila nga baba gyud unta. Atay mahimo ani. Mao na may atong trabaho ni. Atay mahimo. Utong na lang ta. Sukad Enero karong tuiga, mikabat na sa 30 pesos ang gisaka sa presyo sa gasolina, kapin 45 pesos sa diesel ug kapin 39 pesos sa kerosene. Gibutsyag sa Department of Energy nga posibleng mukabuot sa 100 pesos per liter ang presyo sa mga produktong petrolyo kung magpadayon pa ang tensyon tali sa Russia ug Ukraine ug ang kalihukan sa world market. Sara, matud pa ang pag-us-us karon sa presyo sa produktong petrolyo, human nag-anunsyo ug dugang produksyon sa lana ang Organization of the Petroleum Exporting Countries kun OPEC. Apan wala pa kasiguraduhan kung duna ba gihapon pagkunhod sa presyo sa mga sunod nga semana. Sara? Okay, dagang salamat, Abby Caballero.